Morning guys. Ako si Jejin Burst. Kanang sayo mig mataron kay kuan man Sabado. Way module magkuan ko no Miss Plaza, magpasingat. Magtimpla sa ako kuan guys, kape. Kaya mo inam sa amig init una. A few moments later. Dana guys. Gatas. Nagungat pa ko nila. Si Junjun nag-CR pa. Sige yan, nagiinuktok pa. Mapipag mata. Ako man di kinayan na kinaunan mamata guys, nagkabuntag kay siyempre kinabuhing nanay. Kinabuhing nanay, magsikay-sikay, nagkabuntag, magasikasos, asawa ug anak. Pasingot meron guys kay Sabado man. Way module. Siguro kaya na may module basin kanabuntag namin makapasingot, kinahanglan pasingot kaya isamot na ko nara ko din is balay diyan na papa Junjun. Inam namin sa mong kape kay mulakaw na may karong tagtaon. Good morning. A few moments later. Guys, giwat lang na mo amo ang ulitaw. Kay papasulod. Kaya, sige yan. Nagsarapas puntahan. Yan nami guys, padong nami guys. A few moments later. Guys, yan namin sa plaza. Abot namin sa plaza sa Dalagit guys. Muni plaza sa Dalagit. Kanini maglakaw-lakaw. Muni guys, maglakaw-lakawan. Muna yung among service guys. Grabe guys, oh, atog taman nagang singot. So guys, humanamig pasingot. Muli na mi sa bahay, kita-kits na lang ta dito. Bye.
A few moments later. Dan ako sa bahay, nakailis na. So guys, samantalang sige yan nga kuan, galuto pa sa among pamahaw. Ila-ila sa ta guys. Kuan, ako si Jijin Verse. Igsuon mi nila ni Florami Bolana, Flordelisa Bors, Niti Rivers, Mananghilin, Mama Julie, ug ni Alex Bertodaso. Muna akong mga igsuon na mga kuan guys, mga vlogger. Yes, kuan guys kay nag-birthday man to si nanay diha sa pagkatin. Then nanawag ko. Nag-istorya min tatay. Ana si tatay na dili ba daw ko mag-vlog. Munang akong yung ginauna og maayo kung angayan ba ko mag-vlog. Unya kay kada tawag yun ako kay mamong yun ay pangutanan ni tatay na mag-vlog ba kuno ko. Munang kapila ginan ako una-una nga maangay baka ko da ng vlog nga ang usa ka Gigi na kuan man mawawon unja kanang nay ilimon. Mara nagnauna jud kog maadyo guys nya kay kada tawag jud ni tatay kay mama jud na ijang giingon di niya naman siya na lami ko nung mag-vlog kuno pug ko para daghan ako numing mga vlogger para kuno makatipok-tipok kuno mi puhon bibo kuno mi. Manang tulod dyan na kagabi nga kung giuna-una ug maayo guys kung mag-vlog ba jud ko munang naka-decide ko nianak ko sa ang anak ug sa ang bana kung okay ba sila na mag-vlog ko naman sa'y gusto sa akong tatay dahil sa akong mga igsuon pod para ma-update ko na po ko nila para makita ko na po nila kung sa'y among kahimtang diri. So niyan ako sa akong anak na okay ra ba mag-vlog, ganap ko sa akong bana kung okay ra ba. So guys, okay ra nila na mag-vlog ko dahil suportara sila. Ya, unta guys, kanang nay musuportahan tapod mo na ako na ganahan mo sa akong mga video. Ya, palihog nila mampog kog subscribe kung kanang nay pindot sa bell para mga video nga i-upload maka kuan tik mo na ko'y mga video na i-upload niya. Palihog lamang po kog like niya, share pod ganahan mo maho sa mi guys. 1 hour later. So guys, kanang manamig pamahaw ila-ila tagbalik kanang ako guys naninyo ko diri Cebu kuan ako katuig diri nagpuyo magupat man siguro 5 basta 2015 mi diri nanguli kay 2015 man mi diri nanguli kay sa Manila man mi sa una na nagtrabaho mi kanang kampanya niya naka-decide mi mag-resign kami mag-asawa kauban mi sa trabaho mag-resign kay tungod sa iyang mama iyang papa namatay na dahil si mama na lang mag-isa way kuyo kinahanglan kuyo kay tiguang na mo to nga nag-decide mi sa among trabaho nga mag-resign mo na ninguli mi diri 2015 murag 5 years na lagi na diri ko nagpuyo pero magulian ko buhol kada yearly karon lang tuiga wako kauli kay COVID pero guys na ako igsuon diri sa Cebu pod kaso lang
Lajo-lajo lang ilaha, mulabay pa og mulabay pag pila ka lungsod. Biyahe, mo biyahe pag kanang nay 2 hours man siguro. Ug magbus, pero pag moadto mi kay naman mi tricycle, 1 ka oras ra. Magatuan pud mi usahay. Jawa na pud mi kadto. Siguro karong mga kuan, kasi mo bisita ra mi dito. Musunod po na siya, guys. Supportahin po ninyo, guys. Murang musunod po na siya vlog. Mingaw kayo, guys. Kanang malayo kanila. Naanad ka sa Manila pa nga. Pirmi mong mag-uban-uban. Kita-kita. Okay, sa Manila pa may. Daghan mi dito man naigsuon sa balay. Sa balay namo. Ito nga, na mauli na sila, nagsa na lang mi magkaubat. Antun ganing uli ko diri. Sus, kinamingawan. Kinaanad jud ko sa Manila nga nagahang mga ati, nayang mga manghud. Pag abot diri, guys, kinamingawan na sa nga tanan mo nang maglingaw-lingaw na lang ko. Kung malingaw, lingaw-lingaw Facebook, silpi-silpi, pasiksi, pagwapa, papuak og short, bisag daghan nagmasungot, kay papagpuak ko nog short, mura na ko nog pukpuk, buring ba diha. Dan saon man, guys, nga mao man na yung hilig. Ani ra man po ko sulod sa balay. Di man po ko magawas-gawas, bisag magpapuak magani kong short, guys. Kita na sa ang Facebook. Di man po ko ingon nga magpa-display diha sa gawas. Naraman ko sulod sa balay. Okay raman sad sa akong bana. Ganahan man sa akong bana nga pa siksi-siksi. Eh, siguro proud pud siya. Mo ni ang kalingawan, guys. Facebook. Diya karon naka-decide na kung mag-vlog. Muna po niya akong kalingawan, guys. Mag-vlog. Akong kayanin, guys. Kaya man, gusto ni tatay. Kaya ko nung bibo. Niya, guys. Maura to, guys. Kanang see you the next vlog. Bye-bye. Salamat sa pagtanaw.